Mga puso, panahon nagyud sa tinginit. Uso sab kining usa ka matang sa duwa tungod kay nindot ang panahon o gamayo ang hangin. Patok na gyud nato mga Pinoy ang pagpalupad og tabanog matag summer season. Apan ane usa ka lalaki nga tighimuan og mga nagalain-laing klase sa tabanog. Busa mga kapuso, atong ilailahon kining usa ka lalaki sa dakbayan sa Karkar nga ilado na sa pagbuhat og higante nga mga tabanog. Ato kining sayran. Matag summer vacation, nahimo ng gimbuhaton ilabi na sa kabataan sa probinsya ang pagpalupad og tabanog. Bisan sa panahon sa atong mga katiguangan kaniadto, dili gayud makumpleto ang bakasyon kung dili makapalupad og tabanog. Nindot magutan-aon ang naglupad-lupad nga mga tabanog kay nagkadaiya ang ilang kolor o gidakon. Sa barangay Tapon sa Dakbayan sa Karkar, among naila-ila si Bert Ryan Llanos nga nabantog nga tighimo og tabanog sa maong dapit. Gawas pa lang gani sa ilang panimay, nakadisplay na ang iyang duha ka dupa nga tabanog nga gitawag niyang tabanog nga sinudlay. Matud pa sa iyang mga silingan nga sagad kanila adto magpahimo kay Bert og tabanog kay lig-on kini og nindot. Among gipahimo si Bert sa porma sa bukog sa tabanog, pinaagi sa tukog sa kawayan ug bugkos. Ug sud lang sa napo ka minutos, nahimo na niya kini. Siya akong edad, hantod karon, nagsige lang niya po panghimo. Sige niya po panghimo, hantod karon. Kaya naman di makatong nakapahimo na nako, mubalik na sa dire, magpahimo na sa di timpo, inarong bakasyon. Mo na siya nga, tuloy-tuloy na lang kada bakasyon na yung manghimo yung tabanog. Human magpahimo og tabanog, ang mga bata diretso nang nagpalupad niini sa lapad kaayo nga kahumayan. Lingaw kaayo sila nga nagtugpo-tugpo ug daw mas gipalabi pa nila kini kaysa sa magduwa og computer. Malingaw ron po sila, mas maayos na po makuha sila sa computer wa. Kay sa magduwag computer, lain pa mapadulngan, mas maayos na nga naakong kagabay ko nila. Yang hilig na ko, nahilig po nila. Apan kun sila sa halapad nga lugar nagpalupad og tabanog, may pahimang nuusab ang VECO sa mga musuway pagpalupad niini dinhi sa syudad diin daghan ang linya sa kuryente. Ang City Ordinance 1471 na Cebu City Ordinance ni siya, muna siya ang nagdili sa pagpalupad og tabanog dool sa linya sa kuryente. In fact, the ordinance provides that kinanglan kung magpalupad manggali og tabanog, kinanglan ang lugar dili mo menos sa 3,000 square meters or unom na siya ka basketball courts. And in the city proper, wala nagyuin ana nga lugar ngayon ana kadako. So muna nga naghangyo mi sa mga ginikanan nga pahinumduman ang ilang mga anak nga dili magtabanog kung duol sa linya sa kuryente. Dugang sa VECO nga daghang angayang bantayan sa pagpalupad og tabanog. Kung masangit man kini sa linya sa kuryente, dili gayud kini hinabtan. Kung kintay dili gyud kapugnan nga magtabanog no, unya masangit. Ang among hangyo nila nga dili hilabtan ang nasangit nga tabanog, buhian lang, dili na hilabtan, dili na hikapon ang pisi nga nahibilin. Manawag sila sa VECO. Alang kang Manong Bert, di angayang masobraan kataas ang paglupad sa tabanog, bisan kun layo na kini sa syudad. Ako ay kakuan la, dili gyud sila ang manabanog o sobra pud kadako kay masamad man ang ilang kamot, kay gahi man igbitan, di pud pasobraan lang palayo pud kay simbako inana may katarungan gyud na sila maputol kay depende man gud na inana gud ma'am sa klima sa hangin pud dire kay kusog man ang hangin sa babaw. Uban ni Lian Sinkulan ug Jovel Obiso, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.